Bantayan sa City of Talisa Traffic Operations Development Authority nga sangkad sa mga disgrasya. Mahitabo sa dakbayan sa Talisa ay mahitabo yun sa laom ng kagabion hangtod na sa sayong puntag. Hinungdan ang City Tuda ang nagpatabang sa kapulisan sa Talisa City sa monitoring sa dagan sa trapiko. Matod ni Tumulak nga dako nilang pasalamat nga sukad Marso hangtod diron way nagkalas sa mga natalang disgrasya sa kadalanan sa dakbayan. Kinihuman nga ni Antong Enero, Pebrero, 4 ka mga motorista na kalas sa disgrasya. Matod ni Tumulak ang presensya sa mga traffic enforcer, ilabi na sa mga intersection o dagpungtan. Ang usa sa magkatabang pagbino sa mga disgrasya, nakatala o kapindusyentos ka mga disgrasya matagbuan ang City Tuda nga musumadag yon sa 3,000 ka aksidente sa mayaging tuig.